Naipangutana diri gikan sa 759-9857. Amo niyahang 7 last digit cellphone numbers. 759-9857. Good morning, Pastor. Dili ko motuo nga dunay adlaw nga ipapulay dito sa langit. Kay wala na giilang nga bisan unsa pa nga relihiyon dito sa langit, Pastor. Wala na Sabado o Domingo dito. Unang-una, ang si Kristo doon na siya relihiyon nga putli, sumala pa sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 27, nga relihiyon nga putli, nagaduaw sa mga balo, mga ilo, o nagalikay siyang kaugalingon nga mabulingan sa kalibutan. So doon ay relihiyon nga putli. So ay kog ingna nga dito sa langit wala relihiyon. Unsaon man niya relihiyong putli ning kalibutan na? Dili na niya dadon dito sa langit. Dadon na niya sa langit, so na relihiyon dito. Manang ayog to, brother o sister, kanang imuhang pagtuo, kanang imuhang pagtulunan na dungog nimo, nga walay relihiyon sa langit. No, bali na. Doon ay relihiyon sa langit. Ang relihiyon sa langit, Santiago 1:27, kadto relihiyon nga putli. Nga naglikay siyang kaulingon nga mabulingan sa kalibutan. Man itong hisgutan sa sunod na itong broadcast kanang relihiyon nga putli. Okay, ato ta sa mag-focus karon sa imuhang issue nga walay adlaw igpapahulay sa langit, walay Sabado, walay Domingo dito sa langit kay dili na kinahanglan sa langit ang kanang gitawag og mga adlaw. Okay. Una-una sa di pa nato na siya diskasan mga kigso na tubagon direktamente kanang imuhang pangutana. Ato sang hapiton pagpakli ang mga bersikulo sa balaang kasulatan aron masabtan nato unsang adlaw ipapalay og diin gikan. Sumala pa sa Exodus Kapitulo 31, versikulo 18. Gihatag kang Moses sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakigsulti kaniya sa bukid sa Sinai ang duha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. So dinhi ato masabtan nga ang balaang kasulatan nagpahibalo kanato nga ang napulo ka sugo gikan sa langit, gikan mismo sa kamot sa Dios, nasulat pinagi sa tudlo sa Dios. Sa ato pa ang napulo ka sugo nga diin usa sa napulo ka sugo nga maong ikaupat ka na sugo ang mahitungod sa adlaw igpapahulay kani balaod kini nga gikan sa langit. Nya unsa mang pagkaunsa nga pag-abot sa langit wa na mahinoy adlaw igpapahulay. Nga ang adlaw igpapahulay ang pagbalaan sa adlaw igpapahulay usa kini ka sugo nga gikan sa langit. Nya ngano naman hinuon nga di naman hinuon sa udugon dito sa langit nga kini nga balaod gikan man ni sa langit. Manay mga pangutana nga dapat natong hinuktukan. Sumala pa sa Salmos 103, versikulo 18, 19 ug 20, nagkanayon. Alang ni adtong nagabantay siyang tugon ug ni adtong mga nahinumdom sa iyang mga lagda sa pagtuman kanila. Gitugod ni Jehova ang iyang trono dito sa kalangitan ug ang iyang gingharian nagagahom sa ibabaw sa tanan. So sa to pa, ang trono sa Dios na sa langit o iyang balaod naga-rule over the whole earth, the whole universe, ang iyang balaod. So ato masabtan dinhi karon kaigsunan nga ang balaod sa Dios naga-roll over sa ato pa nagamando sa kinatibukan. So kanang balaod nga napulo kasugo nga naa sa langit, mao nay naga-roll over sa tibuok universo. Nya naa sa napulo kasugo nga mao ang balaod sa Dios, ang ikaupat kasugo nga maong adlaw igpapahulay, nga ngano man nga wala naman hinoy adlaw ipapahulay sa langit, nga ang balaod nga napulo kasugo nga naa din na ang ikaupat kasugo sa pagbalaan sa adlaw ipapahulay, naa man na sa gingharian sa mga langit. Ngunay di na ako masabtan po sa banato mga kapamilya kekso ng mga listeners dinhi sa tuang tulmanon. Versikulo 20, daigon ninyo si Jehova nga mao nga kamo nga mga marulunda niya nga mga gamhanan sa kalig-on, nga mga gamhanan sa kalig-on nga magatuman sa iyang mga pulong nga nagapatalinghog sa tingog sa iyang pulong. So dito sa langit ang tanan mga manulunda, tanan apil pa ikaw, ako, ikaw puhon, ikaw nga texter nga maluwas puhon sa pagbalik ni Ginoong Hesus nga dito na tanan magpahimutang sa langit ng puloy-anan, kitang tanan matinumano na tanan. Wa na magsupak-supak sa to pa, tumano na ang napulo kasugo dito sa gingharian sa mga langit. Si Abraham, giisip nga usa ka close friend sa Dios, usa ka suod nga higala sa Dios.
Matod pa sa Henesis Kapitulo 26, versikulo 5, kay nagpatalinghog si Abraham sa akong tingog, o gibantayan niya ang akong tulumanon, ang akong mga sugo, ang akong mga pamatasan, o ang akong mga balaod. Dinhi ato masabtan nga si Abraham, nga amigo, higala sa Dios, nagpatalinghog sa tingog sa Dios, o nagbantay sa kasuguan sa Dios, apil pa ang pamatasan sa Dios o ang iyang mga balaod, gibantayan ka na ni Abraham. Sa to pa, kung higala ka sa Dios, mubantay ka sa napulo ka sugo. Mubantay ka sa pamatasan sa Dios. Dito sa bagong langit, sa bagong yuta, ang pamatasan o ang balaod sa Dios, may imuhang bantayan, dinhi sugod sa yuta, hangtod sa bagong langit o sa bagong yuta, magabantay ka sa mga balaod sa Dios. Kaya nga naman, suod ka nga higala sa Dios. Sa to pa, dili tinuod ang istorya nga pag-abot sa langit, wala na'y adlaw ipapahulay. Padayon gihapon na siya, kaya nga naman, kabahin na siya sa napulo kasugo, ang adlaw ipapahulay. O ang balaod po, kabahin po na sa tao. We cannot do away from the 10 Commandments. We cannot do away from the law of God. Sumala pa din sa Ecclesiastes 12:13 hangtod sa 14, matod pa, kini mao ang katapusan sa mga butang, ang tanan na dungog na, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo. Kay kini mao ang kinatibuk-ang katungdanan sa tao, kay pagadad-on sa Dios ang tagsa-tagsa ka mga buhat ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa katinago nga butang, bisan ang maayo kun bisan ang dautan. Atong nabati atong nabasa dinhi kay igsunan kay galaan nga here are the conclusions of all matters that fear God and keep His commandments. Bantayi, kadluki ang Dios and keep His commandments. When the Bible says about commandments, that refers to the 10 Commandments, mga higala. Sa ito pang Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 13, ang batakang balaod sa paghukom sa Dios, ang batakang balaod sa panggoberno sa Dios, mao ang napulo kasugo. Dito sa langit, kay matod pa, kay pagadadon sa Dios ang tagsa-tagsa ka mga binuhatan sa tao ngadto sa paghukom, uban ang tagsa-tagsa ka mga tinago nga mabutang, bisan ang maayo kon ang mga dautan. So, ang atong kinabuhi ning kalibutan sa langit pagahukman, ug ang batakang balaod sa langit napulo kasugo. Tuwa sa langit ang napulo kasugo, ug maoy basihanan sa paghukom. Nga karon, ang napulo kasugo, naa sa napulo kasugo, ikaupat kasugo, nga pagatumanon ng adlaw igpapulay, hinumduman ng adlaw igpapulay. Naunsa namang istoryahan nga wa naman hinuoy adlaw igpapahulay sa langit, sa tupad dili na tinuod nga walay adlaw igpapahulay sa langit. Sumala sa Marcos Kapitulo 2, versikulo 27. Og ang Dios mingon kanila, ang adlaw igpapahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw igpapahulay. Buti pasabot ang tao gibuhatan og adlaw igpapahulay. Dito palagdaan sa tanaman sa Eden, ang tao gibuhatan ng adlaw igpapahulay. Mao ni bantayan ninyo. Dito sa tanaman sa Eden, gibuhatan sa Dios og adlaw igpapahulay ang tao. And I would like to tell you that Eden, the Garden of Eden, is a heaven came down on earth. Usa ka to kalangit nga gipakanaaw dinhi sa yuta, ang tanaman sa Eden. The life in Eden was a replica of the life in heaven. So sa ato pa, nganong mawala naman ang adlaw igpapahulay sa bagong langit, sa bagong yuta, nga dito sa tanaman sa Eden, gibuhatan man gani ang tao og adlaw igpapahulay. Unya, matod pa sa Henesis Kapitulo 1:31, og nakita sa Dios ang tanang butang nga gibuhat, nga iyang gibuhat, tan-awa kini maayo kaayo, og dihay kaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. So lakip ang adlaw igpapahulay nga gibuhat sa Dios para sa tao, nakita kini sa Dios nga maayo kaayo. Maayo kaayo ang adlaw igpapahulay. Nganong wag tangon man niya nga maayo man kaayo? Dito sa bagong langit, sa bagong yuta, ang tanang mga butang dito maayo. Tanang butang dito ikaayo. Ang tanang butang dito kapahimuslan sa ikaayo. Nya nganong wag tangon mang adlaw igpapahulay nga maayo man kaayong adlaw igpapahulay.
unsa may nakaayo sa adlaw igpapahulay. Genesis Kapitulo 2, versikulo 1, 2 ug 3. Og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila, og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang nahimo, og ipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, og nagbalaan ini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang mga buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Bantayan ninyo ha, sa adlaw igpapahulay o sa gibuhat sa Dios adlaw ipapahulay, nagpanalangin. O sa pagiging gibuhat, nagbalaan, nagpahulay. Sa to pa nagpahulay siya kauban sa tao. Sa to pa nag-spend siya time kauban sa tao. Muna nakanindot sa adlaw ipapahulay. Ikaw ang Dios matag adlaw ipapahulay, magkabarkada, magkasuod, magka-communion. Okay. So mao na ang panalangin, muna nakusa sa mga nakaayo sa adlaw ipapahulay. Ikaduha, nga nakaayo sa adlaw ipapahulay, ang Dios nagbalaan. Ikaw balaanon, ang imong pagkabalaan magpadayon tungod sa adlaw ipapahulay nga ang Dios magabalaan kanimo. Ikaduha, ang ikatulo, ang ikatulo, ang Dios magapanalangin kanimo. Kung ang kaayuhan sa makuha nato sa adlaw ipapahulay, pagpahulay kauban sa Dios, pagpanalangin o pagbalaan, nganong wagtangon man niya sa bagong langit o sa bagong yuta? Ngano man gyud usa man gyud rason nga wagtangon man niya nga nindot maning adlaw igpapahulay. Dinhi man nato makuha ang pagpakiguban, pagpakigsandurot nato sa to ang makagagahom, ug dinhi po nato madawat ang iyang mga panalangin, ug dinhi po nato madawat ang pagkabalaan sa Dios. So dili tinuod mga higala nga wala nay adlaw igpapahulay sa bagong langit ug sa bagong yuta. Sumala sa Exodus Kapitulo 28, 9, 10 ug 11. Usa kini ka statements, explanation, verbatim statement mga higala, verbatim explanation nga nakasulat sa balaang kasulatan as the fourth commandment of the Ten Commandments. Unsa man ni sila? Exodus 28, 9, 10 ug 11. Hinumduman mo ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, og buhaton mo ang tanan nga mga imong buluhaton, apan sa adlaw nga ikapito may usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat, ikaw bisan ang imong anak nga lalaki, bisan ang imong anak nga babayi, bisan ang imong anak nga bisan ang imong sulugoon nga lalaki, bisan ang imong sulugoon nga babayi, bisan ang imong kahayupan, bisan ang imong dumuluong nga naa sa sulod sa imong mga pultahan. Ngano man, bersikulo 11, kay mo ni ang rason ngano, kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, ang dagat ug ang tanan nga naa niini, og mipahulay sa ikapito ka adlaw, busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga igpapahulay og gibalaan niya kini. Higalag mga pinangga ko mga kaigsunan, ato masabtan ug ato maninaw dinhi pag-ayo nga ang adlaw igpapahulay di ay gitugot sa Dios, gihimo sa Dios para kitang tanan magsimbag, magdaig kaniya, magpahamuot nga to kaniya, kay gibuhat niya ang langit, yuta og dagat og ang tanang pagkapuno nini sulod sa unom ka adlaw sa kapito ni pahulay siya. The reason why we observe the Sabbath, because God is the creator of the world. Sa to, this is in memory, this is in memoriam, this is the way how we worship God as the creator. Mao ni ang pamaagi kung saon nato pagsimba ang Dios, isip nagalalang sa kalibutan. So ang pagka-creator sa Dios dito sa bagong langit, sa bagong yuta, mawala di ay. Kung ang adlaw igpapahulay maoy pagsimba nato sa nagabuhat sa langit, dagat ug yuta, nganong pag-abot sa langit, sa bagong langit ug sa bagong yuta, mawala naman ang adlaw igpapahulay? Buot bang ipasabot nga nawala nang ato ang pagpasalamat kaniya, isip nagalalang sa tibuok kalibutan, langit, dagat ug yuta? So mga higala, dinhi pa lang nabasabtan na nato nga dili tinuod nga walay naay adlaw igpapahulay sa bagong langit ug sa bagong yuta. Sumala sa Marcos, sa Roma 7 versikulo 12. Busa ang kasuguan balaan ug ang sugo balaan, matarong og maayo. So napulo kasugo maayo, balaan, matarong. Nya anong wagtangon man na apil ang adlaw igpapahulay. Balik ta sa Genesis 26 versikulo 5. Si Abraham ug ang Dios higala, managsuod nga higala. Matud pa nagkanayon, kay nagapatalinghog si Abraham sa akong tingog, o gibantayan niyang akong tulumanon, ang akong mga sugo, og ako, og ang akong pamatasan,
o ang akong mga balaod. Higalag mga pinangga kong kaigsunan na ito masabtan dinhi nga ang balaod, pamatasan sa Dios, gibantayan ni Abraham. So, ang ato diang sa di pa ta mga tuglangit, mga higalag kaigsunan, ang ato ding batasan hining kay libutana, musundog ta sa batasan sa Dios. So, kung sa batasan sa Dios dito sa langit, mo po itong batasan din sa yuta, pag abot dito sa langit, kanang atong batasan, di na mausab. Kanang batasan nato ning kalibutan nga atong gipahaom sa batasan sa Dios. Magpabilin kana nganhi kanato hangtod sa pagbalik ni Kristo, hangtod sa bagong langit ug sa bagong yuta. Sama kang Abraham, ang batasan ni Abraham nga kopya sa batasan sa Dios. Dili na to mawala kang Abraham bisag namatay na si Abraham. Sa pagbalik ni Kristo dito sa bagong langit sa bagong yuta, ang batasan ni Abraham maulang gihapon. Unsa may batasan sa Dios? Balik ta sa Genesis kapitulo 2, 1, 2 ug 3. Matod pa dinhi, og nahuman ang mga langit ug ang yuta ug ang tibuok nga panon kanila, og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang mga buhat sa iyang gihimo, og bipahulay siya sa adlaw ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang gihimo. So may batasan sa Dios. Kada Sabado mo pahulay. Kada Sabado mo pahulay. So ang batasan po ni Abraham og ang tanang mga higala ni Kristo, parehas po og batasan sa Dios. Mo pahulay kada adlaw igpapahulay. 3, og ipanalanginan sa Dios ang adlaw igpapahulay, og nagbalaan siya niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang mga buhat nga gibuhat sa Dios. So atong masabtan nga batasan na gyud sa Dios. Batasan gani mao na gyud di na mawala. Di na mawala. So si Abraham po batasan naman po niya nga kada Sabado mo pahulay siya. Di na po na mawala gikan kang Abraham. Bisan pagatos bagong langit sa bagong yuta, dili na mawala ng batasan nga pagbantay sa adlaw ipapulay kay kana nga batasan ang original na mo ang Dios. Sa pagpakatao ni Kristo ning kalibutana bilang Dios nga nagpakatao, nawala bang iyang batasan? Na-transform ang iyang pagkamao mga higala from God to become a human flesh God. So Dios nga nagtago diha sa unod. Nawala bang iyang batasan nga sumala pa nga sa original nga batasan kada Sabado siya magpahulay? Sa dihang nagpakatao ang Dios, sumala pa sa Roma 9:5 si Kristo na tao nga mao ang Dios. So si Kristo mao ang tao nga natao nga mao ang Dios. So ang Dios ang batasan sa Dios kada Sabado mo pahulay sa adlaw ikapito. Pag abot ni Kristo ning kalibutan ang isip usa ka Dios nga nagpakatao, unsa man po iyang batasan? Sumala sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16, og siya miabot sa Nazaret din didto siya nagtubo, og sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapulay, og siya mitindog aron sa pagbasa. Dinhi ato nasabtan kaigsunan kay galaan nga ang batasan din ni Kristo kada Sabado mosulod sa sinaguga. Parihas gyud siya batasan sa Genesis kapitulo 2 sa amahan nga mao ang Dios. Si Kristo nga nagpakatao nga mao ang Dios, pareha gyud mao gyud batasan gikan sa langit ngadto sa yuta, ang iyang batasan mao gyud kada Sabado mosulod sa sinaguga. Ang mga apostoles sama kang San Pablo, unsa man po'y batasan nila? Si Abraham ang batasan niya parehas sa batasan sa Dios nga kada Sabado mosulod og sinaguga. Kada adlaw ipapulay. Si Kristo po ang iyang batasan mao gihapon. Kada Sabado mosulod og sinaguga. Ang mga apostoles, mga sumusunod ni Kristo, unsa man po ilang batasan? English Bible mga higala matod pa sa Acts chapter 17 verses 1, 2, 3 and 4. Matod pa, now when they had passed through Amphipolis and Apollonia, they came to Thessalonica, where there was a synagogue of the Jews. And Paul went in as was his custom. Unsa daw? As was his custom. On the 3 Sabbath days, he reasoned with them from the Scriptures, explaining and proving that it was necessary for the Christ to suffer and to rise from the dead, saying, This Jesus whom I proclaim to you is the Christ. And some of them were persuaded and joined Paul and Silas, as did a great many to devout
Greeks and not few of the leading women. Matod pa, pag-abot nila ni San Pablo sa Apolonia, Amphipolis, niadto sila sa Thessalonica, doon na may sinaguga dito. O sumala sa nabatasan, matod pa, sumala sa nabatasan, misulod sila sa sinaguga. O dito nag-reason out, nangatarungan, nagpasabot, explaining about Jesus Christ. So sa ito pa, ang ilang pagkonbinser sa mga Hudyo, dili kay from Sabbath to Sunday. Ang ilang pagkonbinser sa mga Hudyo, sa ilang pagkadili mo tuo kang Kristo. So ilang gipadako si Kristo, gipasabot nga si Kristo. Dili about the Sabbath ang ilang topic. Ang uban magumingon, nisulod sila dito sa simbahan sa mga Hudyo kay para danihon sila nga magkatoliko, mag-Roman Catholic, simba ko lang pataka lang mga imo pag buot-buot niya. Ang trabaho nila ni San Pablo, ang ilang isyo, ang ilang conflict na itong panahon na about Jesus Christ. Siya ba ang Mesiyas o dili? It's not about Sabbath or Sunday. Wala sila mag-touch sa topic about Sabbath. Kaya nga naman, silang tanan pariho sila, Sabbath keepers silang tanan. Si Paul ug ang mga Hudyo, pariha mga Sabbath keepers. So, ngano maghisgot pa mag-Sabbath? So, ang gisgutan si Jesus Christ. So, dili tinuod nga misulod si San Pablo ngadto sa mga Hudyo kay gi-convince nga from Sabbath mamalhin nagdomingo. No, dili na mao. Sumala sa istorya, sa record sa Biblia. So batasan ni San Pablo nga kada Sabado musulod sa sinagoga. Ang uban mingon nga, siyempre ilang simba dito Sabado man di siyempre nabatasan na lang po ni San Pablo. Higalag kaigsunan ka naminaw karon basta batasan na gani. Di na mawala nimo kay batasan na nimo. So hangtod namatay si San Pablo, wa gyud siya nagsimbag Domingo. Hangtod nangamatay ang mga apostoles, wa gyud nagdomingista ang mga apostoles. Hangtod si Kristo ni kayab na lang sa langit, wa gyud sa nagbantay Domingo. Paminawa si San Pablo. 1 Corinthians chapter 11 verse 1. Follow me as I follow Christ. Sunda ko ninyo nga na ako kang Kristo. So sa ato pa, ang pagbaton ni San Pablo og batasan, kauban sa mga apostoles, nga kada Sabado mo sulod og sinaguga, gisunod ka na niya, gikan kang Kristo, and which is correct. Kaya sumala pa sa Lucas 4:16, batasan ni Kristo kada Sabado, musulod og simbahan. So ang batasan po ni San Pablo ug ang mga apostoles, pariho, kada Sabado, musulod og simbahan, kada Sabado. Diba? Now, si Maria mga higalag kaigsunan. Nabitaw to'y nadunggan bitaw nako nga usa ka kaning kuan usa ka CFD batanon. Matod pa niya, paano naging Tagalog man to? Kay dati man isang follower ni Soriano, but sa ngalan ng bataan na. Sabi pa niya, yun sa tiya pag Tagalog ha, hindi ko kabalong Tagalog. Paano maging tunay ni Iglesia ang Seventh-day Adventist? Ang Seventh-day Adventist ay naipatayo natayo lang noong 1863. Before 1863 wala pang Seventh-day Adventist. Yon ang pagpatunay ng isang CFD. So yung question niya, paano naging true, pangalawa niyang argumento, paano naman naging tunay na iglesia ang Seventh-day Adventist na yung pumatay kay Jesus Christ ay mga Seventh-day Adventist? Ay nako, yun sa mental niya pagbalanse. Tingnan niyo, sino yung pumatay ni Jesus Christ? Mga Seventh-day Adventist. Sabi niya, paano maging tunay na relihiyon o iglesia ang Seventh-day Adventist? Nga wala pa man daw matukod di atong before 1863. Unsaon daw kuno pagka true church sa Seventh-day Adventist, nga 1863 naman ni gawas. Wala pa 1863, wala yung Seventh-day Adventist. Ikaduhan niyang argumento. Unsaon daw pagkatinuod sa Seventh-day Adventist nga ang nagpatay ni Kristo mga Seventh-day Adventist man. Nalibo ko siyang explanation ba? Ingon siya, wala pa yung Seventh-day Adventist before 1863. Nga karon ang nagpatay ni Kristo mga Seventh-day Adventist. Manayan ko, bata pa magod, patoy ko. Wala patoy tea. Anyway, thank you very much. No? Manangka mo po rin mga CFD, badlong-badlong nga po na yung mga kauban, mapataka ng pangatarungan. Irrelevant kayo. Ingon siya, wala pa
Wala pa'y 70 Adventist kay 1863 na natukod ang 70 Adventist. Pagkatapos, mingon na po siya nga ang nagpatay ni Kristo, mga 70 Adventist, ay stilan nako. Mga higala, sortihan tamo, yes, that's true. Yung mga taong pumatay kay Jesus Christ ay yung mga taong nangaral, nangilin ng Sabat. But hindi sa ibig sabihin na lahat nila ay mga kasama, kasama ng 70 Adventist. Dahil dalawang klaseng mga Sabbath keepers dati. Si San Pablo, mga apostoles, they were keeping the Sabbath. Sila ba ang nagpatay ni Jesus Christ? No. Si Maria, nga inahan ni Jesus, Sabbath keeper. Apil ba si Maria sa pagpatay ni Jesus? No. Sumala pa sa Luke chapter 23 verse 50, 51, 52, and 53 matod pa rin ni English Bible. Now there was a man named Joseph from the Jewish town of Arimathea. He was a member of the council, a good and a righteous man, who had not consented to their decisions and action, and he was looking for the kingdom of God. This man went to Pilate and asked for the body of Jesus. Then he took it down and wrapped it in a linen shroud and laid him in a tomb cut in stone where no one had ever yet been laid. It was the day of preparation. Sabbath was beginning. The women who had come with him from Galilee followed and saw the tomb and how his body was laid. Then they returned and prepared spices and ointments. On the Sabbath, they rested according to the commandment. O you see? Mga Birhenes, mga Marias, kamo mga Marians nga mga CFD. Ngano di ba mo magbantay Sabado? Nga mga Marians nagbantay mag-Sabado. Buot ba ninyo ipasabot nga ang mga Marians maoy nagpatay ni Kristo? No. Batasan sa mga followers ni Jesus Christ nagbantay Sabado. Mo na mga batasan. Batasan kini di na mausab bisan pagpangtok-on pa na nimo. Batasan na sila. So dinha nato masabtan nga ang matuod nga batasan di na gyud mawala. Nabalik ta sa question. Gikan sa 759-9857, question niya matud pa. Good morning, Pastor. Good evening po. Dili ko mutuo nga dunay adlaw nga ipapulay dito sa bagong langit o bagong yuta. Nga di man siya mutuo manghigala, kabalo ko sa rason. Kaya dito sa bagong langit sa bagong yuta, gideclare, kaya wa na kuno dito yung Sabado, wa na yung Domingo. Di na daw mahibawan dito ni salop bang adlaw, ni Lunes ba, ni Martes ba, di na mahibawan dito sa langit. First day pa ba, second day pa ba, third day pa ba, seventh day na ba, di na daw mahibawan dito sa langit. Sa Revelation 21 verse 23, and the city had no need of the sun, neither of the moon to shine in it, for the glory of God did lighten it, and the lamp is the light thereof. Sa Bisaya, og ang syudad, wala na magkinahanglan og adlaw o bulan sa pagdanag kaniya, kay ang himaya sa Dios mauman ang iyang kahayag og ang iyang suga mao ang kordero. So sa langit daw, bagong yuta, bagong langit, bagong yuta, bagong langit, bagong yuta, wala na dito'y adlaw. Na ay adlaw, o di lang kinahanglan og adlaw ang syudad. Sa syudad lang, manimahibuan ninyo, ang syudad, wala na magkinahanglan og adlaw, na ay adlaw, wala lang magkinahanglan og adlaw. Kaya nga naman, ang kahayag, ang pagdanag sa himaya sa Dios, mo'y magadanag sa tibuok syudad. Sa ito pa, ang tibuok syudad, ang iyang electricity, ang iyang suga dito dapita, ang iyang suga ditong dapita, mao na ang kahayag sa Dios, ang presensya sa Dios, ang himaya sa Dios, mao na ang iyang suga ditong dapita. Karon, kay mao naman day ang kahayag dito, wa na bay adlaw, na agihapoy adlaw, dili lang kinahanglan ang adlaw. So
Sumala pa sa Revelation chapter 14 verse 4, matud pa, it is this who have not defiled themselves with women. Ang mga linuwas ha, mauni ang mga tao linuwas nga wa mahugawis babay, babay referring to churches or churches nga dili iya sa Ginoo. For they are virgins, ato pa they are pure. It is this who follow the Lamb wherever he goes. Ang kining mga linuwas di ay nagsunod-sunod sa kordero nga mao si Kristo ug asa padulong ang kordero. They have been redeemed from mankind as the first fruits for God and the Lamb. So they followed Christ. Apil sa batasan ni Kristo, they followed Christ. Dinhi imo masabtan nga gikan pa ning yuta ngadto sa bagong langit sa bagong yuta, they followed Christ. So apil na ang pagbantay sa adlawng igpapahulay. They followed Christ. So sumala pa sa Marcos Kapitulo 2:28. Why they followed Christ? Because the Son of Man is the Lord even of the Sabbath. Nganong sila nisunod man sila ni Kristo ang mga linuwas? Nganong ikaw ako nga mga linuwas mosunod man ta ni Kristo? Because Jesus Christ is our Lord. Our Lord of the Sabbath. Ang problema lang ninyong mga Sabbath, mga dili Sabbath keepers, Lord gihapon ninyo si Jesus Christ pero wa ninyo dawata ang iyang pagka-Lord of the Sabbath. Wala ninyo sa ilha nga Ginoo sa adlawng igpapahulay. Ang nakalahi lang po namo ngano ni sunod mi ni Kristo kay amo siyang giila nga Ginoo, Ginoo bisan pa sa adlawng Sabado. Para ninyo si Kristo Ginoo sa adlawng Domingo in which dili mabasa sa Biblia. Ang mabasa sa Biblia, the Son of Man is the Lord of the Sabbath. That is very important. Usa sa mga titles ni Jesus Christ, He is the Lord of the Sabbath. Ginoo sa adlawng igpapahulay. Busa sa bagong langit o sa bagong yuta, mabasa na to nagkanayon. Kay ingon nga ang bagong mga langit o ang bagong nga yuta, nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon si Jehova, mauman magpabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan. Og mahanabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlawng igpapahulay hangtod sa usa ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan, mingon si Jehova. Sa ato pa tua sa gawas sa syudad ang mga tao sa balaang syudad. Tua sila sa gawas. Nanguma, nagtrabaho, kuban pa, kada Sabado, manganihi sa akong atubangan, manimba ka nako sa adlawng igpapahulay. So dito sa langit di ay, dili tinuod nga wala na adlawng igpapahulay. Na ay adlawng igpapahulay. Magpadayon ang adlawng igpapahulay. Kaya nga naman, batasan ka na sa Dios. Maupo na'y batasan sa mga katawhan sa Dios. Pinadayag 14, versikulo 12. Ani ang agda sa mga balaan sa pagkamay pailubon, nga nagbantay sa sugo sa Dios, og naghupot sa pagtuo ni Hesus. Nasa na pulo kasugo, bantayan na sa mga katawhan sa Dios. Ikaw-apat kasugo, Sabado, adlawng ipapulay. Naghupot sa pagtuo ni Hesus. Unsa may pagtuo ni Hesus? Sa Bisaya, naghupot sa tinuhuan ni Hesus. Unsa may tinuhuan ni Hesus? Kada Sabado, mosunod og simbahan. Mo ni tinuhuan ni Hesus. So dito sa bagong langit, sa bagong yuta, magbantay tas adlaw ipapulay kay nga naman si Kristo sumala pa sa Hebrehanon Kapitulo 13 versikulo 8, mao ra gihapon kaniadto karon ug sa malabot. Kung si Kristo dinhi sa kalibutan nagbantay sa adlaw ipapulay, dito sa langit magpadayon siyang magbantay sa adlaw ipapulay kay walay pagkausab diha kaniya kang Kristo. Siya mao kaniadto, siya maong karon, mao gihapon siya sa ugma. Kung ang iyang batasan kaniadto kada Sabado mosulod og simbahan, sumala sa batasan hangtod sa bagong langit sa bagong yuta, naagihapon siya sa balay alampuanan kada Sabado. Di na mausab ang batasan mga kaigsunan. Ang ato inong batasan magkausab-usab. Kung na magalitay usbon nga batasan, usbon na to pabor sunod sa batasan ni Jesus Christ. Nga naman, kay si Kristo, sumala pa usbon ko sa Marcos 2:28, so the Son of Man is Lord of the Sabbath, even of the Sabbath. So ang anak sa tao, si Kristo, Ginoo bisan pa sa adlawng igpapahulay.
So kahigalaan kay igsunan, dawata si Kristo dili kay manluluwas lang. Karon dayon dawata siya not only as Savior, but dawata siya as also the Lord. Kung dawaton nimo siya nga Lord, apila pagdawat ang iyang pagka-Lord of the Sabbath. Apila pagdawat ang iyang pagka-Ginoo sa adlawng igpapahulay. Kung tinudanay nga si Kristo Lord and Savior para nimo, mayong kanig Savior sa tapag giluwas ta niya. Humanta maluwas, we will follow Him. Giluwas ta ni Kristo sa atong mga sala, gikan sa atong pagkamakasasala. Kay manluluwas naman si Kristo. Pero humanta giluwas, nagpailan na po si Kristo nga I am your Lord. So ako na magbuot nimo. You have to follow me because I am your Lord, I am your master, and you are my follower. You are my disciple. So ang problema din na kay humanta na luwas, wala ta mo sunod ni Kristo dito ta sa adlawng Domingo. Wa ta ni simba kauban ni Kristo dito ta sa Domingo ni simba. Dili sa adlawng Sabado. Kung tinuod ka nga naluwas, si Kristo galuwas nimo gikan sa pagkamakasasala, follow Him. Sunda si Kristo. Dawata iyang pagkaginoo, apil ang iyang pagkaginoo sa adlawng igpapahulay. Title na ni Jesus Christ, Lord of the Sabbath. Mura bag anang sa mga dula sa mga bata nga the Lord of the Rings, the Lord of the Ring. Si Kristo dili sa the Lord of the Ring, the Lord of the Sabbath. So dawaton nato ang the Lord of the Sabbath nga mao si Jesus Christ. Higala mga pinangga ko makigsunan, salamat kayo ako mga muyo kanunay sa Dios. Nga si Kristo imong dawaton nga personal maluwas, labaw sa tanan, human ka maluwas, dawaton nimo si Kristo isip usa ka Ginoo sa adlawng igpapahulay. Higala wala tay oras no. Thank you very much kaniyong tanan. God bless you and more power to you. Salamat kayo sa tanan nato mga donors, mga sponsors, mga listeners, tanan nato mga kaigsuonan, naga-donate, naga-support, naga-hatag sa ilang mga donations para nini nga buhat sa radyo. Salamat kay kaninyong tanan, kamo ang tunay na kapamilya. Yon ang tunay na magkapamilya, walang iwanan, no. Ang tanan natong mga kaigsuonan kapamilya, ang uban ninyo nga pastor ngano magkapamilya man kay ko. Una pamantang nagkapamilya kaysa atong istasyonan nga nawala na. Sa una ha, nagkapamilya nata year 2000, kapamilya ng ako ang address ninyo. Akong tawag ninyo kapamilya na. Sila kabayan pa na sila sa una. Nga hangtod karon nagkapamilya sila, hangtod karon nawala na sila. So nagpabilin pang LCM nga kapamilya. Kapamilya because we are in one family. We are in one family. Usa ra gyud tag parehas tag pagbati tanan tabangan ang buhat. Parehas tag pagbati tanan nga mag-usat ang tanan managsuon tang tanan. Ikaw ang tinuod na kong igsuon. Ikaw ang tinuod na kong kapamilya nga magtinabangay ta para sa buhat sa Ginoo. Ang atong stress sa pag-support sa buhat, ang atong desire nga mahuman ang buhat, parihat ang tanan, ha? Ang sa may gusto nyo, manag-utod. Managsuon kapamilya, yes, you are my real family. So see you karong Sabado dinhi sa Lungaog Seventh-day Adventist Church alang sa tuang Special Sabbath Fellowship. So tanan na mga sponsors, mga donors, thank you very much kaniyong tanan. God bless you and more power to you. Ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Higalag kay igsunan, Osman ko naman kita oras ang ngalan lamang kanimo nga akong kapamilya o kan Jesus Christ. Gamay atong great provider, ako sa inyong kapamilya og nahimong ulipon sa pagwali sa mga balita. Pastor Israel Villiver I mag-ingon kanimo, samtang ang tao muhilak nakiglalis o magkiglantugi, kana nagpasabot nga wa pa siya kakupsi sa iyang paglaom.